Ingon ang Bible sa Acts chapter 2 verse number 42, and he continued steadfastly in apostles' doctrine, and in fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. Ang usa ka Kristohanon nga tinuod nga nagasuporta sa buluhaton sa Ginoo, dili lamang makita sa adlaw sa pagsimba, kundi makita usab sa iyang pagkamatinud-anon pinaagi sa pag-apil sa kalihukan sa pag-ampo labi na sa prayer meeting. Ang pag-ampo maong kusog sa simbahan ug ang hinungdan nga ang buluhaton sa Ginoo magapadayon bisan pa sa daghang mga pagsulay. Kung ang usa ka magtotoo maghatag og panahon sa prayer meeting, nagpakita kini nga ang Ginoo mo'y iyang prioridad. Dili kini sayang ang iyang oras apan usa kini ka pagpamuhunan sa espirituhanong kinabuhi. Daghang kadaugan ang nagsugod sa tago nga pag-ampo sa wala pa makita sa kadaghanan. Muna ayaw huna-hunaa nga ang gamay ra ang imong natampo kung motambong ka sa prayer meeting. Ang imong pag-ampo mahimong tubag sa panginahanglan sa usa ka igsuon. Mahimong kusog sa usa ka nagakaluya ug mahimong kabahin sa dakong buluhaton nga gihimo sa Dios. Busa suportahi ang buluhaton sa Ginoo dili lamang pinaagi sa pulong apan pinaagi sa matinud-anong pag-apil sa pag-ampo. Ang simbahan nga nag-ampo mao ang simbahan nga lig-on, ug ang Kristohanon nga nag-ampo mao ang Kristohanon nga andam sa bisan unsang buluhaton nga gitugyan sa Ginoo sa iya. Maayong hapon.